Buntag ayong udto ug maayong hapon. Nausab kita nining ato karong programa may tungod niining paghisgot sa mga nakasulat sa Biblia. O kini atong tusihon kung kining pagpamatuod sa amahan mao si Jehova, ang pagpamatuod may tungod sa anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Kung nag-iya-iya ba ni sila sa ilang mga pagpamatuod? Naglain-lain ba ang ilang sistema sa ilang pagpamatuod? Gihimo ba nila ang pagkanya-kanya sa ilang pagpamatuod nga sila Dios gikan sa amahan, paingon sa anak ug hangtod sa Espiritu Santo? Ato kining pagasusihon kining na nagpamatuod may tungod sa Espiritu Santo nga gilain-lain atong susihon og maubay nahimong tinuod. Kaya nga ato dinhi ang pagpatin-aw sa mga tao nga mga tumutuo aron sila maganoy nato sila sa insakto nga pagtudlo. Dili kita pwede nga mobuhat og pagpamatuod nga dili maoy tinuod nga gitudlo. So atong susihon ang nakasulat sa Biblia kung kining ilang paggamit sa matag usa kanila isip nagpamatuod nga Dios at tagsatag sa kanila kay tutulo man ni ang magpamatuod amahan, anak ug ang Espiritu Santo. Atong susihon kay tinuod man usab wala man kini sila managdungan. Naguna niini ang amahan nga mao si Jehova. Gikan sa kang Jehova dili si Ginoong Hesukristo maoy misunod kaniya. Adunay lain pa para nga dili wala or mas hisalaag ang iyang mga magtotoo. Adunay lain nga mga nagpamatuod usa na abot sa kang Ginoong Hesukristo. Kay si Ginoong Hesukristo kaliwatan na lang ni David. Pero gikan sa pagpatuo ni Ginoong Hesukristo ang iyang gisundan si Moises. Kaya ang gituhuan sa mga tao sa diha nga siya nagpamatuod na nga siya nahiabot or nahimo siyang niabot na usab ang iyang kapanahunan ni Ginoong Hesukristo. Si David usab ang iyahang gisundan nga isip si David mo'y nagdala sa pagtulunan sa amahan. So dili kita manglaktod. Atong susihon ang gigamit sa mga nagkalinglaing relihiyon kung kining pagpamatuod may tungod sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo managlahi ba ang ilahang pagpasabot sa ilang kaugalingon, sa ilang pagkadiyos? Wala ba ni sila maghiusa or wala ba sila magkauban? Mao kini karon ang atong susihon. So atong hisgutan ang amahan tungod niining mga saad sa amahan nga siya dili na itudlo dito ta sa iyahang pagpasabot nga siya dili na itudlo kay dinhi man gihimong hinapos or gihimong katapusan ang buluhaton sa amahan nga mao si Jehova. So niya atong basahon sa nakasulat sa Jeremias sa iyang kapitulo 31 versikulo 31,34. So atong basahon ang maong nakasulat. Ania karon ang mga adlaw niabot na, nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giagak ko sila sa kamot pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana, nagaingon si Jehova. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos ni adtong mga adlawa, nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin
ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko, ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Sa 34, ug sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova, kay silang tanan managpakaila na kanako gikan sa labing diutay kanila hangtod sa labing dako kanila, nagaingon si Jehova, kay pasayloon ko ang ilang mga kasalanan ug dili na gayud hinumduman ko ang ilang mga sala. So mao kuni ang usa sa gigamit or gibasihan sa mga relihiyon nga natapos na daw ang buluhaton ni Jehova. So ipapasupot nila nga ang amahan mamahimong lahi ug ang anak nga mao si Ginoong Hesukristo mamahimo usab nga lahi. Ato lang sundan. Ug unsa ang gigamit nila para nga mamahimong managlahi ang matag-usa kanila nga nagpamatuod. Atong susihon sa nakasulat usab sa Hebrewhanon mahitungod sa kang Ginoong Hesukristo, dili na daw siya itudlo. So mo ni ang ato ang sundan, kay mao kini ang ginagamit sa mga tao sa nagdala sa Espiritu Santo para nga mamahimong managlahi ang sistema sa ilang pagpamatuod. Kay gusto man God nga bahinon ang sistema sa pagpamatuod sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So kini atong basahon dinhi sa nakasulat, kay mausab kini ang ilang gibasihan ngano daw nga nahimong lahi ang anak nga mao sa Ginoong Jesucristo. Niya atong basahon sa nakasulat sa Hebrewhanon sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang atong pagbasa. Busa biyaan ta na ang nahaunang tuluhuan may tungod kang Kristo og manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa mga patay nga mga binuhatan og sa pagtuo diha kang Kristo og sa mga pagtulun-an mahitungod sa mga pagpangbautismo ug sa pagpandong pinaagi sa mga kamot ug sa pagkabanhaw sa mga patay ug sa hukom sa silot nga dayon. So sa kini ang gibasihan nga bisan daw si Ginoong Hesukristo nagsaad nga natapos na ang iyang buluhaton. So dili na daw kinahanglan pa nga ipamatuod tungod niining maong mga mabasa. So ato kini siyang kuhaan og kini ang pagsusi og ang ilang pagpamatuod. Ingon ba niini nga mubiya sila human mubiya ang amahan, so ang iyang ipadala ang anak og human sa iyang pagpadala biyaan nabasab niya ang anak nga mao si Ginoong Hesukristo nga iyang ipadala, og si Ginoong Hesukristo usab human sa iyahang paghatag og lain nga manlalaban nga mao ang Espiritu Santo, pareho basab niining maong nakasulat nga human sa iyang paghatag iya ra usab nga biyaan ang Espiritu Santo human siya magapadala o sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Kay iya maning gisaad ang Espiritu Santo nga maoy atubangon usab sa tao nga lain nga manlalaban, so busa nahimo siyang tutulo ang sistema sa pagpamatuod. Atong susihon og kining ilang pagpamatuod, nagkanya-kanya ba sila, nagtagsa-tagsa ba,
aron nga masuta nato nga magpinasagdanay ba ni sila, magbiyaay ba ni sila, pareho ba ni sila sa mga tao nga human kabiyaan pasagdan na. So ato susihon dinhi sa nakasulat sa Marcos sa iyang kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11 ang atong pagbasa. Og niadtong mga adlaw miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa Galilea, og siya gibautismohan ni Juan sa suba sa Jordan, og sa iyang paghawas gikan sa tubig diha nakita niya nga mibukas ang kalangitan, og sa ibabaw niya ang espiritu mikunsad nga ingog sa lampati, ug gikan sa langit miabot ang usa ka tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. So niya atong napamatud-an nga bisan og ang amahan wala pasagdi ang atong Ginoong Hesukristo. Anaa gyapon siya bisan wala kini makita sa iyang mga katawhan. Anaa ang iyahang presensya sa pagkadili makita. Kauban niya, wala kana sila maglain-lain, busa bitawng muingon ko nga kana sila wala maglain-lain. Nag-uban gihapon ang amahan bisan og nahuman na ang iyang buluhaton. Dili sama sa sinabtan sa uban nga kumo kay nahunong na ilang ipamugos nga dili na pahisgutan ang amahan, dili. Sukwahi sa inyong naa sa inyong mga hunahuna og sayop ang inyong pagpanudlo. Unsa pa ang dugang para nga masabtan bisan pa sa wala pa si Ginoong Hesukristo sa diha nga siya gisamkon pa or diha pa siya sasabakan sa iyang inahan ni Maria, anaa na ang Espiritu Santo og nagpasidaan usab ang amahan didto sa kang Jose. Niya atong mabasa sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. Niya atong mabasa para sa pagpamatuod nga bisan sa wala pa mataw si Ginoong Hesukristo, ang amahan ug ang Espiritu Santo nag-uban kana sila, wala na sila nagbiyaay. Niya atong pamatud-an sa Mateo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat nini, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo, ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. O kita mo na, ang Espiritu Santo gani mao'y nanamkon sa kang Ginoong Hesukristo bisan sa taliwala nga siya ato pa sa ilalom sa sabakan sa iyang inahan nga mao si Maria. Busa mapamatud-an gayod nga wala kana sila magpasagdanay. Asa pa ang dugang nga pagpalig-on sa maong pagpamatuod niya sa Juan sa iyang kapitulo 5 bersikulo 19. Ug si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak sa iyang kaugalingong kabubuton, gawas lamang sa iyang makita nga ginabuhat sa amahan. Bisan unsay ginabuhat sa amahan, ginabuhat usab sa anak sa samang paagi, kay ang amahan naigugma sa anak ug iyang ginapakita kaniya ang tanan nga iyang ginabuhat, og labi pa niini sa kadakong mga buhat ang iyang igapakita kaniya aron kamo manghibulong. 21. Kay nagaingon nga ang amahan nagabanhaw sa mga patay og nagahatag kanilag kinabuhi, maingon man usab ang anak nagahatag og kinabuhi kang bisan kinsa nga iyang kahimutan. Sa 22. Ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa hinunua, ang tanang paghukom gitugyan diha niya ngadto sa anak. So unsa di ay dili ang amahan maoy magahukom kundili
kini iyang gitugyan sa iyang anak nga iyang gipadala nga mao si Ginoong Jesucristo. So ingon ana mga kaigsuonan, wala kana sila magpasagdanay bisan tuod og ang amahan dili na nimo makita. Naa kanunay ang amahan nagauban. So masabot nato or mabasa nato nga nag-uban kana sila bisag wala na ang amahan. Bisag ninyo pa nahuman na ang iyang buluhaton, wala gayod. Pasagdi sa iyang amahan nga mao si Ginoong Jehova. Niya sa Juan gyapon sa iyang kapitulo 3 bersikulo 34 ngadto sa 36 ang atong pagbasa. Kay siya nga gipadala sa Dios magasulti man sa mga pulong sa Dios, sanglit sa walay sukod ang Dios nagapanghatag sa espiritu. 35. Ang amahan ay gugma sa anak ug ang tanang mga butang ginatugyan niya ngadto sa iyang kamot. Ang musalig sa anak may kinabuhi nga dayon, apan ang dili musugot sa anak dili makatilawg kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. So gihatag dinhi ang sistema sa pagtugyan kung unsa man ang desisyon sa anak. Pero wala ang anak nagpatuo usab nga ang iyang gihuptan sa iyang kaugalingon lang. Wala siya magpatuog ingon ni ana nga para lang mamahimo siyang Maynila sa iyang kaugalingong kagahom. Giapil niya niini sa pagpasidungog ang iyang amahan bisan og natapos na ninyo pa sa inyong pag-esplikar nga dili na igtudlo kay natapos na ang buluhaton sa amahan. So nasaypan ninyo sa paghuna-huna kana og sa pagpangwinta. Wala kana siya magtudlo nga mag-iya-iya siya og mag-angkon siya sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga nadawat sa iyang pagkadiyos kay sa iya namang kining kapanahunan ni Ginoong Jesucristo. Wala niya kana ang kuna. Iyang gihisgutan nga bisan natapos na ang buluhaton sa amahan nga mao si Jehova, anaa gyapon ang amahan nagatabang kaniya or nagauban kaniya. Asa pa ang dugang nga mabasa niya sa Juan gyapon sa iyang kapitulo 5 bersikulo 30 ang atong mabasa. Ako walay arang mahimo sa akong kaugalingon pagbulutan, sumala sa akong nadungog. Ako magahukom ug ang akong hukom matarong, kay wala kuman tinguhaa ang pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Klaro dinhi ni Ginoong Jesucristo nga kauban niya ang amahan, katambayayong niya ang amahan sa iyahang pagkadiyos. Wala na siya magsulo. Unsa daw? Atong balikon para gyud masabtan nga wala mag-inusara si Ginoong Jesucristo. Sa 30 sa Juan, atong balikon sa pagbasa. Sa 5:30 sa Juan, ako walay arang mahimo sa akong kaugalingong pagbulutan, sumala sa akong nadungog. Ako magahukom ug ang akong hukom matarong, kay wala kuman tinguhaa ang pagbuhat sa akong kaugalingong pagbulutan kundili sa pagbuot sa nagpadala kanako. O kita mo na mga kaigsuonan, ang tanan niya nga mga buluhaton wala siya magbuot-buot, nagagikan kini sa mando ra gihapon sa iyang amahan. Wala kana siya magpatuo sa iyang kaugalingon nga siya ra ang Dios or siya nagsulo siya sa iyahang pagkaanak sa Dios. Anaa gihapon ang amahan nag-alalay kaniya. Asa pa ang dugang nga atong ipapasabot para gyud nga masabtan sa tanan nga wala pasagdi sa amahan ang iyang anak. Niya ang dugang sa nga nakasulat gihapon sa Juan sa iyang kapitulo 13 bersikulo 20 ang atong pagbasa. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang magadawat kang bisan kinsa nga akong igapadala
magadawat kanako, og ang magadawat kanako magadawat kaniya nga mao ang nagpadala kanako. So bisan si Ginoong Hesukristo sa diha nga siya usab anaa pa naghisgot na usab siya nga adunay musunod kaniya, ato lang kining sundan og kinsa kining musunod kaniya, og ang kinia usab nga musunod kaniya iya ba usab nga pasagdan pareho sa mga pagtudlo sa uban nga pasagdan na tungod kay nahuman na ang iyahang buluhaton, tungod niyaning gisgutan nga siya aduna usab siya'y ipadala, og iya kining gisgutan nga kinahanglan nga magadawat ang tao sa iyang ipadala, tungod kay ang magadawat daw kaniya ni Ginoong Hesukristo magadawat daw usab sa nagpadala kaniya, moibot pasabot niya niining iyahang pagsulti niini, og ato kining susihon og kinsa kining iyang buot ipasabot, kinsa kining iyang gisgutan nga ipadala, human nga siya gipadala na sa amahan sa kalibutan, isip siya maoy anak sa Dios. Si Ginoong Hesukristo usab aduna usab siya ipadala nga lain. Mabasa sa Juan gihapon sa iyang kapitulo 8 bersikulo 21, gisgutan niya dinhi, og nganong naghisgot man siya nga aduna siya ipadala, atong klaruhon, og nganong naghisgot siya nga aduna siya ipadala nga lain niya. Sa Juan sa iyang kapitulo 8 bersikulo 21, og kaniya misulti siya pag-usab nga nag-ingon, ako mulakaw, unya mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong pagkamakasasala. Asa ako padulong niini, dili kamo makaadto. So nagisgot siya mga kaigsuunan nga siya daw mulakaw. So murag adunay akong na hinumduman nga ingon ni ani usab nga sistema ang gisulti. Pero sige lang, maabot ra kita diha. Pero nasayod ako nga kamo karon nga na nagpakabati niining akong gisulti or akong gibasa. Nasayod ako nga aduna kamoy nahinumduman nga magkasusama sa sistema sa pagsulti ni Ginoong Hesukristo. Kay gisulti usab kini sa nangagi bag-o lang sa nagpabarog sa Espiritu Santo na siya usab ang katumanan. Unsa daw? Atong balikon sa pagbasa para nga maklaro og masabtan. Dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 8 bersikulo 21, og kanila misulti siya pag-usab nga nag-ingon, ako mulakaw, unya mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong pagka makasasala. Asa ako padulong niini, dili kamo makaadto. So aduna siya gisgutan nga ug asa daw siya padulong, dili daw kamo makaadto. Asa ka kini nganong nagisgot man siya nini. Niya ang dugang nga pagpasabot niya sa Juan gihapon sa iyang kapitulo 7 bersikulo 38. Sa mosalig kanako sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing magadagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi, og siya nagsulti niini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya, kay ang espiritu wala pa man ikahatag sanglit niadtong tungura si Jesus, wala pa man himayaa. So aduna siya gisgutan niini mga kaigsuunan kung kanus siya himayaon, og aduna siya gisgutan usab nagisgot siya og mudagayday daw nga tubig.
Atong balikon sa pagbasa para maklaro. Sa mosalig kanako sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi, og siya nagsulti niini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga mosalig kaniya, kay ang espiritu wala pa man igahatag sanglit ni adtong tungura, si Hesukristo wala pa man himayaa. So kinahanglan di ay siyang adunay pagadawaton sa mga mosalig daw kaniya, kaya ang espiritu daw wala pa man igahatag sanglit ni adtong tungura, si Jesus wala pa man himayaa. So unsa kini yang gisgutan human siya nagsulti nga siya mulakaw, naghisgot usab siya espiritu nga kinahanglan nga dili pagabalibaran sa tao. Unsa kini nga matang nga espiritu niya ang dugang nga pagpamatuod sa nakasulat sa Job sa iyang kapitulo 32 sa 7. Ako miingon nga ang adlaw maoy musaysay, og ang gidaghanon sa mga tubig mutudlo sa kaalam. Sa 8, apan anaay usa ka espiritu diha sa tao, og ang gininhawa sa makagagahom nagahatag kanila og sa labutan. So ang gisgutan di ay nga tubig, mga kaigsuonan, mao kining kaalam nga mudagayday sa gisgutan dinhi sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 7 bersikulo 38 ngadto 39. Ang mosalig kaniya mudagayday ang tubig sa mga sapa nga buhi. So mao kini ang gisgutan, mga kaigsunan, sa Job. Ako moingon nga ang adlaw maoy musaysay, og ang gidaghanon sa mga tubig mutudlo sa kaalam. So mutudlo og kaalam kining maong gisgutan nga tubig. Sa 8, apan anaay usa ka espiritu diha sa tao, og ang gininhawa sa makagagahom nagahatag kanila og sa labutan. So kini di ang gisgutan nga tubig nga mudagayday, espiritu kini nga magahatag og espiritu diha sa tao, og ang gininhawa sa makagagahom magahatag kanila og sa labutan. So kalantip di ay kini sa salabutan nga magahatag og pagpasabot didto sa tao. So dili di ay kini kabubuton sa tao, mga kaigsunan. Kini di ay gisgutan nga sapa nga mudagayday sa iyang kasing-kasing, usa di ay kini siya sa kagahom o espiritu. Usa ka espiritu diha sa tao, og ang gininhawa sa makagagahom nagahatag kaniya og sa labutan. So mao day kini ang buot pasabot day, mga kaigsunan, may tungod niining tubig nga mudagayday. So unsa pa ang gisgutan nganong si Ginoong Hesukristo naghisgot nga siya daw mulakaw ug wala daw makauban kaniya. Niya ang dugang tungod niini sa Juan 14:15 nga iyahang gipamatuod, dinhi ang klaro nga paghatag og pagpasidaan ni Ginoong Hesukristo nga siya di ay mulakaw. Tungod ni adtong iyang gihisgutan nga siya mulakaw og dili na daw siya, wala daw makauban sa iyang paglakaw. So atong hisgutan kining atong basahon ang nakasulat sa Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan, nga mao ang espiritu sa kamatuoran,
Kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og manha siya sa sulod ninyo. So nagisgot si Ginoong Jesucristo nga kung nahigugma daw kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang unsa nga sugo? Og siya daw mga muyo sa amahan. So pinangamuyo kini niya sa amahan ang maong Espiritu Santo. Og kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So niya pinangamuyo niya ang Espiritu Santo. So atong tagdon og human siyang nangamuyo sa pag-abot sa Espiritu Santo og kinibay iya usab nga gipasagdan kay lagi tungod niya nang nakasulat sa Hebrewhanon 6:1 nga biyaan na ang naunang tuluhan may tungod kang Kristo. Di ato ra basahon para maklaro. Sa Hebrewhanon para maklaro og ingon ni ani ba ang sistema sa ilahang pagdominar sa ilang mga panahon. Naglain-lain ba ang ilahang pagdala sa mga tao? Nagpasagdanay ba sila susama sa mga tao nga dili na gusto pahisgutan ang nangagi kay nangagi na? So atong susihon og pareho ba niining ilang kabuot ang sistema sa pagtudlo sa amahan na matud-an na nato nga ang amahan wala niya pasagdi ang iyang anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Og si Ginoong Jesucristo usab ingon ni ani ba ang sistema nga iyang pasagdan human niya ipadala ang Espiritu Santo. Mo ni ang atong susihon tungod manggod niining nakasulat sa Hebrewhanon Kapitulo 6 bersikulo 1. Busa biyaan ta tana ang naunang mga tuluuhan may tungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa mga patay nga mga binuhatan og sa pagtuo ngadto sa Dios. Niya ang dugang atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 20 bersikulo 21 ngadto sa 23 ang atong pagbasa. Og si Jesus miingon kanila pag-usab, ang kalinaw magauban kaninyo, maingon nga gipadala ako sa amahan, mao man usab igapadala ko kamo. Og sa nakasultin na siya niini, gihoy pa niya sila sa iyang gininhawa og miingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo kinsa ganing mga sala nga inyong pagkapasayloon, kini pagkapasayloon kinsa ganing mga sala ang inyong paghahawiran, kini paghahawiran. So aduna siya paghatag og pagpasidaan sa iyang mga katawhan nga aduna daw madawat ang iyang mga katawhan nga Espiritu Santo. Ato kini siyang sutaon ug unsa kini siya nga matang nga Espiritu Santo, unsa ang kalahian sa Espiritu Santo nga gipaila sa uban. So niya atong basahon kini sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto sa 32 ang atong pagbasa. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagkapasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala batok sa espiritu dili gayud mapasaylo.
ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon bisan niining panahon na karon o niadtong palaabuton. So gisgutan dinhi mga kaigsunan nga lahi ang sistema sa Espiritu Santo, kay ang gisgutan dinhi ang anak sa tao daw o may laing anak sa tao si Ginoong Jesucristo man. Anak sa tao daw siya mapasaylo bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon bisan niining panahon na karon o niadtong palaabuton. So gisgutan dinhi nga managlahi ang sistema nila, pero ato siyang sundan. Og kining Espiritu Santo nga gisgutan ni Ginoong Jesucristo, iya ba usab kini nga pasagdan? Dili ba kini niya pagaubanan para sa pagklaro? Niya atong mabasa dinhi sa Efeso, sa iyang kapitulo 4, bersikulo 30 ang atong mabasa. Niya, ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu sa Dios. So, unsa kining Espiritu Santo? Atong balikan sa 30 sa Efeso, kapitulo 4, bersikulo 30. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa ginatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. So ani mga kaigsunan, atong mabasa nga ang Dios daw ni kinsa ginatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Asa pa ang dugang sa pagpamatuod para gyud nga mamahimong maklaro nato og unsa gyud ang buluhaton niining Espiritu Santo nga gikahisgutan niya. Sa 1 Korinto sa iyang kapitulo 3, bersikulo 16 ang atong pagbasa. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios, ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan og kanang templuha mao kamo. So gisgutan dinhi mga kaigsunan nga ang pagahimuan or pagatempluhan sa Espiritu Santo mao ang lawas sa tao. Diklaro dinhi mga kaigsunan nga ang templo sa Dios ang lawas sa tao. O unsa pa ang dugang para pagpamatuod nga ang templo gayud sa Dios mao ang lawas sa tao. Niya sa 1 Korinto gihapon sa iyang kapitulo 6, bersikulo 19 ngadto sa 20 ang atong pagbasa. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo, ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. So giklaro dinhi mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo lawas sa tao ang iyahang puloy-anan o maoy iyang kapahulayanan, tungod kay ang templo kagisgutan gihimo kini niyang balay o gihimo niyang balay ang lawas sa tao. So dinhi na lang kita kutob. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug pagtan-aw. Mayong buntag, mayong udto ug mayong hapon kaninyong tanan. Daghang salamat.